So hello guys, welcome back to my YouTube channel. Sabi to guys, good morning in Judia ug amping ta kanunay. So karong ang oras karon is alas 8 na, alas 9. Alas 8 pa man siguro. So karon this time, this week, this year. Guys, karon guys, for this morning among buhaton karon is nagkasabot-sabot pa mi guys kay tung naging vlog nato kay gibiyaan man ko kay ako ra mo sa bay so nakahugas, kuan sa tanan, nakaglog wide kabaw sa barya marda. Kuan na sana na naasawa na na banay guys ba? Nga natrabaho na kana ka. So mana karon among buhaton karon. So for this vlog is kan mag-utan mi og nangka kay sinabot pag mga utok na mo. Da ang kisugo si Arami maoy mo kuan, maoy mo bunot sa lubin Napos na YouTube channel. So yung name is Arami Hinampas. Tuan na nagnangka. So ang nagkatkat sa nangka is si Marlene. Tara. Nagkabuligjaw naglubot. Tara, nakaroon ba ninyo guys? Nakailog short, di ka nakita-kita nagluma. Nasidya. Sumuto na makatinangka. Duha mo ko na ikuha online. Para ako nung libre nung panihapon ko no guys. Para din ako nung usik. Karon nagamong plano lagi ganang mag-utan dya. Way panakot. So okay ra kayo guys, way panakot. So agong panakot ron betsin, asin og sibuyas. Marahong panakot karong adlaw kay kana siguro pong guys ano nakaratong vlog kay kung sudan kay kuan man to ginamos ni rito og tilapia nga kibuan ni dito hanay birthday. Why birthday? Kani ato guys mag-ihaw mig baboy. Oy baboy. Bitaw ang tawag na mo guys baboy. Kay nangka lagi ang utan nangka. Humba. Among sabon na pinagangking. Pinagangking ha. Borok. So karon guys, sa taod nagkomandari sa mga panggibuhaton. So ala may pakita ninyo next vlog o sa among buhaton kay panitan pamantong nangka. Gusto na magpanit kanang bangguron pa kanang kuan lubi. Kabalaw man sa guys ito ng watch karong video nga di man siguro po na dalit ng buhaton na magutang nangka, di ba guys? Lami po ning nangka namo karong adlaw. Kung gusto mo makatilaw, so bisin na po may nangka ni Zumbay, may nakalami sa bukid guys. So na kay mga tanom-tanom nga mautanon, pwede ka adyo mabuhi ug sa bukid. So, ano, sana magbuhak na niya na magbuhak. Hala, to na lagi. Hala, baho jud si Ja guys. Di mo sa baho. Ate nawa, murag kuan napalabian siguro nagkuan na higugma, ha? Napalabian na sila ni Siga. Oh, guys, napalabian na siguro po ni kuan nga nalata naman si Ja. Bakon si tawag ani source of worth it. Di okay ra mo na, di man ugod baho. Ato si mutog humot ba? Ay okay ra man si guys, kung nakuan sila ka ng bot-bot siguro. Bot-bot. What's up mga kabot-bot? Ay, bot-bot to di ay. Sabi ni butang. Sumana na si guys. Okay ra man po ni si guys na ba ano sa isang tuana. Kon maguni. Anong nangyayari? Maguni. Na? Unok ba kang ihiso? Pwede po ni hiso guys atong mga buhok para malandag-landag punta sa tuwang pananaw. Kaning ano diyang mga source of outcome, yes. Source of outcome ko no. Hala na. Hello guys, welcome back. So karon nagbahin-bahin sa mga work guys, among mga trabahoon. So si Marlene maoy mo anis kuan nangka, dya ako maoy mo kabog tubig o magbanggod sa lobi. So ako lang may pakita ninyo sa pagbangkod guys. I will teach you how to banggod na lobi. So karon ang request lobi kanon sila nagbunot si Marami. So karon nagsugod na Marlene og kanang kuan. Putod niya. So nako ni mga technique guys kung saon pagpanit. So I will teach you how. So nganong kingani niya guys is ijahang gihiwa-hiwa si ja into pieces kay para ija dito magpanit para dito na guys. Pero iyang gingani, iyang gipikas-pikas guys bagay ngani niya para automatic inja panitan para dali daw kuno ija gipikas-pikas ngani niya guys ba. So duhay among utanon karon. So adto lang pug kuanin jo guys na ay skip ang videos kay lami adto natong utan karon adlaw kay among palamian pa lami pa yung gugma. So karon nakita ba? Dara. Mas binta pa sa ringani ko guys kay marag gwapo-gwapo sa grupo ko ninyo para naaw, diba? So karon naghugas sa mimi sa kaldero kay padali kuno. Padalion kuno guys kay arong sudlan sa utay para dito na para di na magka-apiki-apiki. So nang hugas na siya guys, dara.
Hugas sa kaldero kay para kuno formal wear. Cha. Tarungan yung hugas na kay may mga viruses ano nito kan. Una nang may kan namang sud ano, aga nang sud na may unaha. Hello guys, karon ako ipakita ninyo samtang nga vlog ko na madapoy nindot nga view diris amo na mao ni siya wala nindot kaadyo guys. Una kuha po jud nato. Klaro naman po nato kadto na nice kaadyo po diri day. Mo ni si Alicia kanin area Alicia. Taga anak po sa Tiblo Rami. Taga anak po siya ang kauban ra po na. So ato nakita po guys basa kan ito na aging vlog nato nga karabing kusog bunda ko juguan. So karon nagpasalamat po sa Ginoo kay pa tubigan na katong mga basak. So na ato nakita guys pangdaro na. So nakipangdaro na so tamnan na jud ni. So nagpasalamat Ginoo kay giuwan mi ngani nga na pangdaro man daring area ang mga basak guys. So salamat ka adyo kay patubigan ang mga basak kay di na may need og irrigation kay na may tubig basak ang magpawason pa kay lain pagpawason ng tubig. Oh, nag number 4. Millennial naman kuno basta sexy kuno nga kuno may kagud. Lisura man pud. So hello guys, while gakod di atong kauban karong adlaw, so naapog ko ikon ninyo isa nang Ginoo ko i-paid, bayra na. So nari sila yung mga TikTok kay nagkud og lobe. TikTokers po ni so na siya 137 followers. So paliw lang bukog kuan kana nang ay follow, subscribe. Follow sa ilang TikTok na YouTube kay subscribe mayroon po silang pag-follow guys. So follow back po sila, comment lang kung gusto, like naman po, heart ito. So arami hinampas ang ihang TikTok name. Ang usa is Marlon Hinampas nga na siya 123 followers. So usa kadto guys mga 100 pa kapin. So usa atong suportaan sila kay Luuja. Wala lang guys makatabang-tabang mo pagkat ginamos. Pagpalit sa ilang mga pangnaong. So atong suportaan ang mga TikTokers guys kay hi TikTokers. TikTokers sa dito ka Bohol kay Bisaya kuno sila matawhan nga ning kamot nga masikat tayo pud lagi. Tayo ning kamot sa masikat kaya magbubol ako sa pante. Wala jud papayad ginamos. Na wala pa tulog guys luusa pa na guys. So ako guys murag wapa ko kuan TikTok. So maybe next year siguro ko mag-create og TikTok kay magpakuan. So guys magpasikat sa ako maguna sa kog content sa akong TikTok kana makaingon mo wow makaingon murat mo gawa sa mata ba kay magkukas mo kwanto magpaabs ako guys ang mga lawas-lawas o magpaniwang-niwang sa kong courage o magpa-choy-choy sa pod ko bago ko magpa-TikTok kaya rin magnahan ng followers. So mara mo sa to guys, tignan ko na istorya. So panilukog ko ng follows. Uy! Langkat na! Panilukog ko follow niya guys. Arami Nampas and Mari Nampas. So thank you so much guys. Uy, tarong hugas na. Kasi na yung mga tae-tae diha. Nag-turn sa tuang lobby na on mga viruses na kuhan. Inja aga to ang mga tila ako badya pod mga kuan ba na mga directive. Directive. Sa tanong nga naghugas ang mga puta-putaw ninyo guys kung magkwamit gali mo mga kuan mga nga puta-putaw gitaay na kitaay pa sa gugma. Wala na may sound na. Use your mind. Not your brain. Use your mind, not your brain. Hoy. Katang kutsun ta. Ay kutsun. Kanin ko ra ba ka lumot ang nari. Kutsun? Wa, tabay. Ay hayap is kutsun oy. Anong tabay man? Hindi ka na naman ito gamitin planggana. Yeah, of course. Si Kubs siya para magkakita. O, diba? Tarungag sahod. Ba't nga na ha? Kay sayang lubi. Kato rabang lubi. Mga kipang... Ano na ba? Nigipang... Pijangaw? Hay, usa ang mabanggod. Mabanggod ng apil na yung mga kuwan ha? Source of income. Diba? Pero mabanggod. Uy na... Mga nagpurma magbanggod di ay? Uy, kudyaw, karon pa kung nga banggod eh. Awa, tinawara ko dahil Marlene. Nga na ba dahil sakto, oh. Magnambir puhol
So hello guys. So barok. So umano sa magkuan sa utan, sumaya mong utan kami. Labi po. Udto sa laban mi guys, kay na yung mga taong aliwaros diri jamo. So dagang welcome back to my channel. Karon man sa luto sa utan, so sa basay kaya ron mag-end na ta, di ba? So maramas to guys, ay pakita ninyo, so man imong paliud ko sa may auto dito ninyo, so man to atong vlog karon for this vlog. So daghang salamat, don't forget to like, subscribe lamang pod. Uy, namali ang tari ha. Ara mag-iakit po ang mga TikTok nila sa ilang mga channel. Bye Lagi bye. tuplok ni Barak dahil siya wa ni Gana. Ha? Boy.